Nabuang na giniron guys. O, tanawa. Ang brief nga ipasuot sa iya ha. O, doon sa niya. Iyang gikalo. Mura na siya og mananambal. O. O. Nagkatawa na siya. About unsa yang nakaong ganun gikalo na niya yung brief. Unsa ka alas? Ha? Unsa ka? Oh. Diba niingon man ko nga suotan na gitudloan man taga sa pagsuot kani mo man nagikalo. Paghay. Hi dayon. Hi. Kiss. Oy, agoy Ginoo ko. Agoy. Agoy, kiss dayon. Bye-bye. Mama.